Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Ang dalan aron nga ikaw ug ako makabaton og kaluwasan ug makasulod sa langit ng gingharian kay mao ang atong manluwas nga si Hesukristo. Daghang mga Kristohanon nga nagsangyaw sa ebanghelyo nga nag-ingon, kung ikaw motuo kang Ginoong Hesus, ikaw maluwas. Apan dili gid sila klaro nga maka-explanar sa probidensya sa kaluwasan. Dili sila klaro nga maka-explanar kung nganong kita maluwas man pinaagi sa pagtuo sa Ginoo. Mao kini ang ikanoybe nga sesyon sa mensahe sa krus ug sultian ko kamo may tungod sa probidensya sa kaluwasan kung nganong maluwas man kita kung kita motuo kang Ginoong Hesukristo. Sa wala pa nagsugod ang sinugdanan, ang Dios nagbuhat og mga plano nga luwason ang mga katawhan nga nahimong mga ulipon sa kontra nga yawa og kang Satanas ug hatagan sila gagawasan gumikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Apan hangtod sa moabot ang panahon, pasabot hangtod sa paglansang ug pagbanaw ni Jesus, gitago sa Dios ang dalan sa kaluwasan. Sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 7 giingon, ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Dayon unsa man kini nga sekreto? Hinaot ko nga inyong klaro nga masabtan ang kinaadman sa Dios nga natago sa wala pa nagsugod ang kapanahunan. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang pinakahinungdan sa pagkaon ni Adan ug iba gikan sa kahoy sa kaybalo sa maayo ug datan kay tungod ang bitin nga gisugo ni Satanas ni tintal kang Eva. Sa dihang si Adan ug Eva nahimong tinunglo tungod sa ilang mga sala, ang Dios nagpropesiya mahitungod sa kaluwasan sa mga katawhan. Sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 giingon, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang nagunang hinungdan sa pagkaon nila Adan ug Eva sa prutas gikan sa kaalam sa maayo ug sa dautan kay tungod sa bitin, diin gihulugan ni Satanas nga nagtintal kang Eva. Sa dihang si Adan ug Eva kay gitunglo gumikan sila mga sala, gipropeseya na sa Dios ang kabahin sa kaluwasan sa mga katawhan. Sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 giingon, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Dinhi ang babayi kay wala nagpasabot sa babayi gyud sa pisikal nga pagsabot apan kini nagtumon sa Israel sa espirituhanong pananaw. Ang kaliwat sa babaye nagpamatuod kang Hesukristo nga moabot ka ipon sa mga tao sa Israel. Ang permirong tunga sa gipadayag kapitulo 12 bersikulo 5 usab nag-ingon, ug ang babaye nag-anak sa usa ka anak nga lalaki nga magahari sa tanan nga nasud sa baras nga putaw. Nagamit kini sa ekspresyon nga ang anak nga napakatawo sa babayi. Ang Dios nag-ingon nga ang anak sa babaye nga ginanlan og Hesus kay magasamad sa ulo sa bitin. Kung ang bitin masamdan sa iyang ulo, sa kini ka makamatay nga samad. Si Hesus nga mo'y mosamad sa ulo sa bitin kay gipropesiya kabahin sa kamutuoran nga iyang gub-on ang otoridad sa kaaway nga yawa og si Satanas nga mo'y naghulhog sa bitin. Usasad, ang Dios nag-ingon, ikaw magasamad sa iyang tiil ug ikaw dinhi kay mao si Satanas ug ang iyang pagasamdan sa tiil kay mao si Hesus. Kung ang usa ka tawo masamdan sa tiil, dili siya makalakaw og siya mahulog. Kini nagpropesiya nga si Jesus kay Pako din ilansang ang iyang kamot og tiil. Sama niini gisgot dadaan sa Dios nga si Hesukristo nga mo'y muguba sa otoridad sa kaaway nga yawa og Satanas ug muluwas sa mga katawhan kay moabot gikan sa katawhan sa Israel. Ug gusto sad siya igalansang subay sa plano sa kaaway nga yawa og si Satanas. Apan maski ang kaaway nga yawa og si Satanas nasayod nga ang manuluwas moabot gikan sa Israel ug kuhaon ang ilang otoridad. Busa sila naninguha usab nga dili mawala ang ilang otoridad. Nagtuo sila nga magbabilin ang ilang otoridad sa pagmando diha sa kahanginan ug sa pagkontrol sa kalibutan sa panghaturay kung sa dihang ilang mapatay ang manuluwas ug nga maabutay. Sila nagpaabot sa anak sa babaye nga magpakatao. Sa dihang dunay tawo sa Dios mopakita mosulay sila sa patyon kini nga nagatuo nga mao kini ang manuluwas. Ug sa katupusan 2000 katuig nang milabay si Jesus napakatawo sa Israel ngadto sa Bethlehem. Ang kaaway nga yawa og si Satanas gisulayan nga patyon si Jesus pinaagi sa paghagit kang Haring Herodes nga maoy naghari sa yuta sa Israel niadtong panahona. Gihimo ni Satanas nga makabatig kabalaka si Haring Herodes nga ang iyang trono mawala tungod ni Jesus nga miabot isip hari sa Israel. Busa siya nagmando nga ipapatay ang tanang lalaki nga nag-edad sulod sa 2 nga panuigon diha sa Bethlehem ug ang lugar nga nagpalibot niini. Apan si Jesus wala didto tungod kay ang anghel sa Dios ni pakita pinaagi sa damgo ni Jose nga maoy amahan ni Jesus sumala sa kagikanan nga maoy nagtugot kanila nga muipsot paingon sa Ehipto. Maski human ni ana ang kaaway nga yawa og si Satanas nagsulay sa pagpatay kang Jesus pinaagi sa mga daotang mga tao. Katong mga daotan kay gigamit isip instrumento sa daotan tungod kay sila natintal ni Satanas sulod sa ilang daotang nga kasing-kasing og gunahuna. Sa iyang ministeryo,
Nagbuhat lamang og mga maayong butang si Jesus sama sa pag-ayo sa mga masakiton nga mga tawo ug nagwali sa ebanghelyo kabahin sa gingharian sa langit. Bisag sa niini nga oras ang mga daotang tawo sama sa mga Pariseo ug mga pari kay nagselos ngadto kang Jesus. Gikalagutan nila si Jesus ug misulay sila sa pagpatay niya gamit ang mga klasing-klasing daotang mga plano. Apan tungod kay giprotektahan sa Dios si Jesus, walay bisag kinsa ang makapasakit sa iya bisag unsa pa ang pagpaningkamot nila. Usa sad nakaipsot si Jesus sa mga kuyaw nga mga sitwasyon gamit ang grabe nga kinadman. Apan sa dihang ang oras miabot na sulod sa providensya sa Dios, si Jesus gidakop sa mga daotang mga tawo ug naganto sa grabe nga laot nga kamatayon pinaagi sa paglansang. Ang tanang butang lakip na ang pagprotekta sa pagtugot kang Jesus nga madakpan kay natuman subay sa providensya sa Dios. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang kontra nga yawa og Satanas nagtuo nga nasulbad na tanan. Tungod kay ilan nang napalansang ang anak sa babayi nga maoy mudugmok sa ulo sa bitin. Nagtuo sila nga mailahan na panghaturay ang otoridad. Apan ang kinaabnan sa Dios natago dinhi. Sa pagpatay kang Jesus, kita makaingon nga ang kontra nga yawa og Satanas kay nadakpan sa ilang kaugalingong binuhatan. Nahimo silang instrumento aron nga matuman ang providensya sa Dios. Unsa ang pasabot niini? Gipatay sa kontra nga yawa og Satanas si Jesus uban ang tinguha ug pagpanginlahanglan nga wadon ang manluluwas. Apan base sa balaod sa espiritual nga kalibutan diha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nga nagdiktar ang bayad sa sala kay kamatayon. Ang selot nga kamatayon kay alang lamang ngadto sa mga makasala. Sa lain nga pulong ang selot sa kamatayon kay dili mahimong ihatag sa tawo nga walay sala. Si Jesus kay walay orihinal nga sala o sala nga nakumitar. Maong walay rason aron nga siya patyon. Apan gipatay gihapon sa kontra nga yawa si Jesus nga walay sala. Ug ang resulta ang yawa ni supak sa balaod sa espiritual nga kalibutan. Ang resulta sa pagsupak niya sa espiritual nga kalibutan gikinahanglan nga buhian ang kontra sa yawa nga Satanas ang otoridad niini sa pagdumala sa mga tawo ug sa kamatayon. Usa pa katong nahiusa sa Ginoo pinaagi sa pagtuo diha niya sa ilang kasing-kasing kay ipagawas nagikan sa otoridad sa kamatayon sa kontra nga yawa ug makasulod na sa langitnong gingharian. Ang propesiya sa Dios, ang anak sa babayi kay mao ang mudugmok sa ulo sa bitin kay hingpit nga natuman. Mahitungod niini sa Roma kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 19 gingon, busa ang pagpakasala sa usa ka tawo mo ay mahimong hinungdan na silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamusupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makakasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, unsa kini ka maalamon og lawom nga providensya sa kaluwasan. Sa sugod isip nga resulta sa pagkumitar ni Adan ug Eva sa sala sa pagkadili masing nagtanon, gikinahanglan sila nga makadawat sa selot sa kamatayon base sa balaod sa espiritual nga kalibutan. Apan pagkahuman sa 4,000 ka tuig nga nangagi, milapas ang kontra nga yawa sa balaod sa espiritual nga kalibutan. Maong ilang nawala ang otoridad sa kamatayon. Pinaagi sa parehas nga balaod sa espiritual nga kalibutan, ang bayad sa sala kay kamatayon kas-a ang katawhan nga laglag sa kamatayon apan sa laing higayon, naguba ang otoridad sa kamatayon ug karon kita nahimong maluwas pinaagi sa pagtuo. Naninguha gyud ang kontra nga yawa nga kuptan ang iyang otoridad hangtod sa katapusan gamit ang tanan niyang kinaadman. Apan ang Dios nakita na niya kini nga plano ug gipreparar ang providensya sa kaluwasan sa sinugdanan pa lang. Kung ang kontra nga yawa na hibalo paniining providensya sa krus, wala unta niya patya si Jesus. Ang karon nga basahon gikan sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9 giingon, ug walay pangulo niining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan ang wala makita ug madungog ug wala gayud palandunga sa tawo mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Busa gitaguan sa Dios ang iyang providensya isip nga sekreto hangtod nga hingpit kini matuman pinaagi sa krus. Kaysa makahibawong niya ang kontra nga yawa mahitungod niini. Tungod kay si Jesus nga usasad sa Dios na sayod aning maong providensya, siya nagtuman sa punto sa kamatayon ug gituman ang providensya sa kaluwasan. Giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, kay pinaagi sa pagtuo manaluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 10 giingon, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag manato kini. Karon ayha ra kung kita mahiusad diha sa Ginoo pinaagi sa pagtuo diha niya nga kita makabaton sa kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios. Kung ikaw nasayod aning maong anindot nga kinaadman sa Dios, dili nimo mapungan apan ikaw makasulti o mao kini ang providensya sa pagbaton ug kaluwasan pinaagi sa pagtuo.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, unsang pasabot sa pakihiusa sa Ginoo pinaagi sa pagtuo diha niya. Dili ta makaingon nga dunay tay tinuod nga pagtuo pinaagi lamang sa pagkumpisal sa atong ngabil Ginoo Ginoo ako mituo. Kinahanglan nga kita mutuo sa atong kasing-kasing ug ipakita ang ebidensya sa atong pagtuo pinaagi sa atong mga buhat. Si Jesus miingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 56, ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Usa pa sa Juan kapitulo 17 bersikulo 21 gingon, nagampo ako nga mausa unta sila, amahan, mausa unta sila dinhi kanato sama nga ikaw aniya kanako ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikay maoy nagpadala kanako. Ang pagkaon sa unod ug pag-inom sa dugo sa anak sa tawo kay mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing ug sa pagtuman niini. Kung atong tapigan ang pulong sa Ginoo ug tumanon kini, kita nahimuyo diya sa Ginoo ug ang Ginoo nahimuyo dinhi kanato. Of course, dili sayo ang pagtuman sa tanang pulong sa kamatuoran sa panahon nga atong gidawat ang Ginoo. Apan kung kita gusto nga maninguha og tumanon ang mga pulong, gidawat kini sa Dios isip nga pagtuo. Ang paagi nga mahiusa uban sa Ginoo kay mao ang pagbag-o sa atong kagalingon ug manganggid sa Ginoo sa ingon niini. Kung ikaw tinuoray nga mituo sa Ginoo, ikaw kay mutuo, mutapig ug mutuman sa iyang mga pulong. Ikaw maninguha sa pagtuman sa mga sugo sama sa magbalaan ka, isalikway ang sala o kadautan, ayaw og tubag sa pagkadili matarong, pagkamatindudanon, paghigugmaay ug pagserbisyoay sa matag usa. Pangitaa ang kayuhan sa uban o uban pa. Kung ang mga kalibutanhon nga mga tao makadungog niini, sila mahimong makahunahuna ug buong-buang kini. Apan sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 gingon, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, imong pilion ang dalan sa pagtuman sa pulong uban ang kalipay. Bisan nga mao kini ang dalan sa pagantos. Ikaw makaadto sa singpit nga dalan uban ang pagpasalamat tungod kay ikaw mituos nga ilang naluwas pinaagi sa pagpanginabuhi sa kahayag ug tungod kay aduna kay paglaom nga makasulod sa maanya nga langitnong gingharian. Sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 gingon, apan kung magpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Ay hara kung ikaw mamuhat diha sa pulong sa Dios nga mao ang kahayag nga ang dugo ni Jesus magahugas nimo gumikan sa tanang sala. Sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 17 gingon, unya mingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Usa pa sa Salmo kapitulo 103 bersikulo 21 gingon, ingon sa pagkahalayo sa silangan gikan sa kasadpan sa mao nga gilayon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Susama kadtong mga naghinusol ug nagpuyo diha sa kahayag kay napasaylo na sa mga sala nga ilang nakomitar sa una. Usa pa sila makaapil sa pagbanhaw sa Ginoo ug makatagbaw sa kalipay sa panghanturay diha sa gingharian nga langit. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, unta karon klaro na mo nga nakasabot sa prinsipyo kung anong ikaw maluwas kung ikaw mutuo kang Ginoong Hesus. Apan dinhi adunay usa ka butang nga importante nimo nga mahinumduman. Adunay dakong kalahian sa ngalan nga Jesus o Jesucristo o Ginoong Jesus. Sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 giingon, ug siya magaanak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon mo ang iyang ngalang Jesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Sama sa giingon ang pasabot sa ngalan nga Jesus kay siya magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Gingon dinhi nga siya ang magaluwas. Pero ang Kristo nagpasabot nga ang dinihugan ug nagpasabot nga siya ang dunay kwalifikasyon nga mahimong manluwas. Sa Grego mao kini ang Kristo ug sa Hebreo mao kini ang Mesiyas. Sa kinuryan pa kami moingon ang Ginoo ug ang manluluwas o Ginoo. Busa kung kita moingon ang Ginoong Hesus o Hesukristo ang ngalan nagdala sa pasabot nga iyan ang naluwas ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Dayon karusaman si Jesus nahimong manluluwas. Mao kini sa dihang iyang naguba ang otoridad sa kamatayon ug nabanhaw sa ikatulong nga adlaw pagkahuman siya nga gilansang. Busa ang titulo nga Jesus kay gigamit sa dihang wala pa niya gipasan ang krus. Ug aron nga ipasabot ang panahon sa pagkahuman siya nga nabanhaw, dapat kitang moingon og Hesukristo. Mao nga sa dihang ang mga disipulo ug mga apostoles moampo ug mosangya sa ebanghelyo pagkahuman sa pagabanaw sa Ginoo, wala ra sila igo nga moingon nga Jesus. Apan ilang gidungag ang Ginoong Jesus o Kristo. Pananglitan sa mga buhat kapitulo 3 bersikulo 6 sa dihang giayon ni Pedro ug ni Juan ang usa ka lalaki nga bakol didto sa Beautiful Gate, sila miingon sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon.
mubarog ka og mulakaw. Wala sila mingon sa ngalan ni Jesus, lakaw apan sa ngalan ni Jesucristo. Sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 20 gingon usab nga maghatag og mga pagpasalamat sa kanunay tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa Dios bisan samahan. Dinhi usab gingon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili sa ngalan ni Jesus. Adunay importante kaayo nga espiritual nga pasabot nga nagtago dinhi. Hatagan ko kamoy ehemplo. Pananglitan adunay kawatan nga nagbarog og dunay pulis nga miduol kaniya. Apan ang pulis wala masayod nga ang tao usa di ay kakawatan. Kung ang kawatan magunahuna nga ang pulis wala masayod sa iyang binuhatan, dili siya mahadlok og mosulay sa pagdagan. Apan kung nagunahuna siya nga ang pulis nasayod mahitungod niya, unsa man ang iyang buhaton, siya mudagan dayon aron nga makaikyas. Sama ra usab kini sa kontra nga yawa. Kung ikaw moampo sa ngalan ni Jesucristo nga nasayod sa eksakto nga probidensya sa kaluwasan, ikaw adunay lahi ra kaayo nga gahom sa pagampo kaysa nga igo ra nga moampo sa ngalan ni Jesus. Bisag sa mga butang nga dili posible para nimo tungod kay ikaw ni kumpisal og miampo uban sa pagtuo nga posible kini diha kang Jesucristo nga merluwas, ang imong pagampo kay labaw pa nga gamhanan. Sa dihang ikaw mo papahawa sa mga daotang espiritu, ikaw mo mando sa ngalan sa Ginoo nga sa kadaugan nga nasayod nga naguba na ni Jesucristo ang otoridad sa kamatayon sa kontra nga yawa ug sa kang Satanas. Mao ang mga daotang espiritu mohawa nga nagkurog. Hinaot ko nga inyong hinumduman ang kini nga katinuoran ug moampo sa ngalan ni Jesucristo o sa Ginoong Jesucristo, dili ra ingon sa ngalan ni Jesus. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa gipadayag Kapitulo 3 versikulo 20 gingon, ania karon ako ania sa pultahan og nagatuktok. Kung kinsa ang magpatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, ako mosulod kaniya og manihapon ako uban kaniya ug siya uban kanako. Ang Ginoo ni saad kadtong namati sa iyang tingog ug moabli sa pultahan, siya magauban kaniya. Kung naa ninyo nga wala pa ni dawat sa Ginoo, palihog ablihi ang inyong mga kasing-kasing karon. Dawat sa Ginoong Hesus ug dawata ang kapasiluan sa mga sala. Ang pag-abli sa pultahan sa inyong kasing-kasing unahon na ninyo sa pag-abli ang pultahan sa inyong mga nahuna. Sa dihang kamo maminaw sa pulong sa Dios, dapat dili ninyo ipugos ang inyong kaugalingon hunahuna ug kahibalo apan dawaton ang pulong sa Dios. Hinaot ko nga dili nimo magduduha nga nagunahuna unsaon man ako nga pagtuo sa Ginoo nga wala na ako makita. Dili ko kasabot nga ang usa ka birhen makapanamko ni Jesus ug ang usa ka patay nga tawo mubuhi balik. Apan ilha lang ang gahom sa Dios nga labaw pasta ng kahibalo ug hunahuna sa mga tawo. Pinaagi sa pagkita sa tanang butang sa universo daghan kay ebidensya nga sa buhi nga Dios. Sa pagkita pa lang sa gamhanan nga mga buhat nga nahitabo aning simbahana, sayon ra kaayo nato nga makita nga ang imposible nga mga butang kay posible pinaagi sa gahom sa Dios. Bisag unsa pa ka mangialamon ug maayo nga mabuhat ang usa ka tawo, ubos ra gihapon siya sa binuhat kumpara sa kinaadman o gahom sa Dios. Busa kay nahanglan nga atong tumpagon ang atong mga nahuna uban sa mapainobsanon nga kahunahuna ug ilhon ang katinuoran nga ang Dios kay gamhanan nga magbubuhat ug ang iyang pulong kay mao ang kamatuoran. Kung imo kining ilhon nga katinuoran ug abrihan ang imong kasing-kasing, ihatag sa Dios kanimo ang Espiritu Santo. Sa mga buhat Kapitulo 2 bersikulo 38 giingon, ug si Pedro miingon kanila, maghinusol kamo ug managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Usa pa sa Juan Kapitulo 1 bersikulo 12 giingon, apan sa tanan nga nagdawat kaniya, kanila naghatag siya og katungod sa pagkahimog mga anak sa Dios, kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Kung imong ablihan ang imong kasing-kasing maghinusol og dawaton ang Espiritu Santo, ikaw manay tinuod nga pagtuo pinaagi sa buhat sa Espiritu Santo. Makadawat usab ka sa kusog nga manginabuhi base sa pulong sa Dios. Mao kini ang pagpakatao usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Ug kadtong napakatao usab nga nahimong mga anak sa Dios. Pagatawagon sila sa Dios nga akong mga anak nga lalaki ug ako nga anak nga babaye ug atong tawagon ang Dios nga amahan. Usa pa ang mga ngalan sa anak sa Dios kay mahisulat sa libro sa kinabuhi nga naa sa langit. Ug sila madawat ang pagkalusuranon sa langitnong gingharian. Samara nga dunay balaod nga pagatumanon dinhi sa kalibutan, ang mga manulupyo sa langitnong gingharian kinahanglan nga mosunod sa balaod sa langitnong gingharian. Pasabot kinahanglan kita nga motuman sa mga mando sa Dios nga mao ang mabubuhat ug atong amahan. Bisag kita mo kumpisal nga sa atong pagtuo sa Ginoo nga og nidawat sa Espiritu Santo, kung kita mo padayon sa pagkomitar og mga sala pinaagi sa dili pagpanginabuhi sa pulong, ang kontra nga yawa kay mopasangil sa atoa og magdalas sa mga pagsulay. Kung kita magpadayon gihapon sa pagkomitar og mga sala bisag kita gisakit na sa mga pagsulay, ang atong mga ngalan kay mapapa. Dayon dili na kita makasulod sa langitnong gingharian. Ayha na kung ikaw mosunod sa balaod sa langitnong gingharian, nga ikaw dili na mapasangilan sa kontra nga yawa og ni Satanas, apan magpabilin sa lawom nga sa proteksyon ug sa pangapanalangin sa Dios hangtod nga ikaw makaabot sa langitnong gingharian.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 giingon, og sila miingon tumuo ka sa Ginoong Hesukristo ug mamaluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Gihuman sa Dios ang proseso sa paghatag sa tong kaluwasan pinaagi sa pagtuo sumala sa strikto nga mga mando sa hustisya. Ang providensya sa kaluwasan kay sekreto nga natuman pinaagi sa grasya ug sa gugma sa Ginoo, nga walay bisag kinsa nga nasayod niini. Sa dihang ang kontra nga yawa og si Satanas nakahibalo nga nawala nila ang otoridad sa kamatayon pagkahuman nilang patyon sa Jesus, nga wala nasayod sa sekreto unsa na lang ka makakaulaw ang ilang nabati. Karon ilahan nagiusab ang ilang estratehiya aron nga magduduha ang mga tao aron nga dili nila dawaton ang manluluwas ug tintalon sila nga aron dili sila makapanginabuhi ug maayo diha sa ilang pagtuo. Mao kini ang pagpadala kanila ngadto sa kagubanan uban nila. Sa mga dili magtutuo sila mulihok pinaagi sa ilang mga hunahuna ug gatagan silang mga pagduduha sama anang ang creation kay dili siyentipiko. Dili ko makatuo ni ana, dili ko makatuo. Unsaon man sa usa ka patay nga tawo nga mabanhaw, unsaon man kita nga maluwas pinaagi sa pagtuo kang Jesus nga gilansang sa cross. Ilaha usab nga tintalon kadto mga nidawat sa Ginoo aron nga kamo maganahan nga mokumitar og sala. Ilang ibutang ang mga tentasyon diha sa inyo sama anang ikaw maluwas kung musangpit lang ka sa ngalan sa Ginoo. Bisag ikaw mo kumitar og mga sala sama sa kalibutanhon. Apan giingon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 21, kay sa pagtan-aw nga diha sa kaalam sa Dios, ang kalibutan pinaagi silang kaalam wala makaila sa Dios, gikahumutan sa Dios nga ang pagluwas ni atong mga nagatuo, pinaagi sa kabuangan sa pagwali. Bisag unsaon pa sa kontra nga yawa og di Satanas sa pagpugong ug pagtintal sa mga tao, ang Dios nagpanginta sa mga tao nga dunay pagkamaayo ug pagadunggon sila sa ebanghelyo. Maong hangtod karon daghang mga tao ang nakabaton og kaluwasan. Hinaut ko nga kamo maminaw ani nga mensahe kay motuo kang Hesukristo nga maluwas ka nato uban sa iyang kahibulungang gugma og dawaton siya nga inyong personal nga manluwas. Akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo moapil sa himaya sa pagbanhaw uban ang nabanhaw nga Ginoo aron nga kamo magatagbaw sa kalipay dito sa banghanturay nga gingharian sa langit. Amen.